Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro City, LGU, nasakpan ang usa ka massage spa sa downtown area sa syudad nga ga-operate bisan walay business permit. Samtang management sa mong spa ipatawag sab sa RCB human gireklamo kini sa usa ka sakop sa media nga giingong giharas sa usa sa mga staff. Ano ang report? Nadiskubrihan sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City, LGU ang usa ka massage spa nga ga-operate bisan walay business permit sa downtown area sa syudad. Kini ang resulta sa mga operasyon sa RCB sa pagmonitor sa mga patigayon sa syudad. Tungod sa kalapasan, gi-issuehan ng ordinance violation receipt ang maong spa. Ang ayman buhaton niya ang bypass nga tipo sa operasyon. Ito yun kung say tinuod, no? Samtang nakatakdang ipatawag sab sa RCB ang management sa mong spa aron imbestigahan ang giingong ubay-ubay na ka mga insidente sa pagpapriso niini sa ilang mga customer. Matod sa RCB, ilang na monitor ang maong spa nga makadagang higayon na nga nagkaso sa ilang mga customer tungod sa giingong pagpangayo kuno og extra service. Lakip sab dinhi ang reklamo sa usa ka sakop sa media nga giharas sa mga staff sa spa. Atong tawagon para maistorya, uban lugar tong labi ka tong kauban ninyo sa media na murag na haras. Na-istorya ko naman sab na willing sab siya nga mutunga sab siya sa pagpatawag. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa spa, lakip ang sakop sa media. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.